Ang pagtintal kang Jesus. Lucas Kapitulo 4 versikulo 1-13. Si Jesus nga gigamhan sa Espiritu Santo mibiya sa suba sa Jordan. Ug gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan, didto gitintal siya ni Satanas sulod sa 40 ka adlaw. Sulod ni anang mga adlaw wala gayud siya mokaon, busag gutom siya. Mingon si Satanas kanya, "Kon ikaw ang anak sa Dios, himo ang pankining bato." Apan mitubag si Jesus kanya, ang kasulatan nagaingon, dili lang sa pagkaon mabuhi ang tawo. Anya gidala siya ni Satanas ngadto sa hataas nga lugar, ug sa osa lang kapag pamiluk gipakita niya kang Jesus ang tanangging harian sa tibuok kalibutan. Anya mingon siya kang Jesus, "Ihatag ko kanimo ang tanang gahom ug bahan nining kalibutan, tungod kay kining tanan gihatag kanako ug mahimo ko kining ihatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Imo na anya kining tanan kon mo simba ka kanako." Gitubag siya ni Jesus, ang kasulatan nagaingon, "Simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lang ang alagari." Pagkahuman ninigid ala siya ni Satanas didto sa Jerusalem ug gipatindog didto sa kinatas-ang bahin sa templo. Anya mingon siya kang Jesus, "Kon ikaw ang anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos." Kaya ang kasulatan nagaingon, "Sugoon sa Dios ang iyang mga anghel sa pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron nga ang imong tiil dili masamad sa bato." Apan gitubag siya ni Jesus, ang kasulatan nagaingon, "Ayaw sulayi ang Ginoo nga imong Dios." Pagkakita ni Satanas nga dili gayud niya matintal si Jesus gibiyaan una niya siya.